Maayong hapon mga kigilaan, mga kiugsunan kuning kahaponon. Aniya kita karon sa lugar sa Sibulan, Pitogo. Namisita ta sa atong mga kaigsunan diri dapita. Ug wala damhang aduna ay mitaliwan na ning kalibutana. Ang iyang pangalan mao si Dionisia Alhas. Sa punuigon nga 83. Ato makita nga wala di gipili kini gitawag og kamatayon. Sa ato pa walay edad o mubo nga edad ang giila di sa kamatayon. So importante di ay samtang buhi pa ang tao kinahanglan mangandam siya sa dili pa siya motaliwan nining kalibutana. Karon ang Biblia nagaingon siya dinha sanglit nakasalaan tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mo nagingon diya sa Roma 3:23 nakasalatan tanan. Now karon ang makasasala sama nimo sama nako asa man day dalha. Naturalmente nga ang sala paghahukman sa Dios. Ug matud pa diha sa Hebreano 9:22 kun walay pag-ula og dugo, way pasaylo sa sala. So nagpasabot nga sad-an ang matag-usa nato. Nagkaron ang dugo ni Kristo mao'y kapasayloan sa sala nato sa matag-usa. Mo na gyud sa Efeso 1:7 nga sa atong mga pagpanglapas ang grasya sa Dios ang iyang hamili nga dugo magpasaylo sa tanan natong mga pagpanglapas. Now karon si mother mitaliwan na siya nining kalibutana. Pero nasayod ka ba nga human sa kamatayon doon na day kinabuhi nga walay katapusan? O kini imong mabatunan pinagi lang di kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mo nagingon dia sa Episodos 8 nga tungod sa grasya kamo nang luwas pinagi sa pagtuo. So kinahanglan ang matag-usa nato doon na tay tuuhan. Naibalo ka na ba asa ka padulong human sa kamatayon? Asa man ta padulong human sa kamatayon? Kung kita wala tay kaluwasan o wala ta di kang Kristo, 100% madto ka sa linaw nga kalayo. Pinadayag 20:15 nga gingon na daan sa balang kasulatan, ang wala masulat sa basahon sa kinabuhi siya isalibay o itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nasulat na ba imong ngalan sa basahon sa kinabuhi? Kay basin maabot ang panahon nga sama niini karon. Nga kun maabot ang imong kamatayon asa ka ba moadto? Duha lang ka lugar ang moadtuan sa tao. Langit o impierno. Ang moadtog langit mo dapit sa Ginoo, dapit alang sa mga luwas. Nakabaton ka na ba sa kaluwasan? Kaya ang Roma 8:1 nag-ingon siya diha, sila nga nagkang Kristo Jesus dili na karon mga hinukman sa silot. Mao kini pasalig sa Dios sa tanang modawat kaniya sa tanang mutuo siya ngalan. Now karon ning kapunon mga igsoon higala nagaingon siya dinhi sa gisulat dinhi sa mga bersikulo Pilipos 1:21. For to me to live is Christ and to die is gain. Mao ba kini ang kinabuhi nga naa nimo karon? Nga ang nabuhi sulod sa imong kinabuhi mo si Kristo. Og ang pagkamatay maoy kadaugan. Nabatunan na ba nimo si Jesus Christ imong kinabuhi? Kung wala pa imong dawaton si Jesus Christ nining kahaponon, tuhoy nga siya namatay gilubong na banhaw tungod alang sa atong mga sala. O kini siya kun imong dawaton pinaagi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 kun isugid nimo si imong baba nga si Kristo namatay gilubong na banhaw sa tungod sa imong masala nan maluwas ka. Og ang kaluwasan imong maangkon karon na. Now na. Ikadang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nga today is the day of salvation. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Siguro higala kay ang ugma ulahin na. Sama sa Myanmar karon nahitabo, linibuan na ang nangamatay dito sa Myanmar. Ang nahitabo sa Myanmar, pwede mahitabo usab nimo usama ka nato. So nining kahaponon mga igsoon, ako kang dasigon, ako kang agdahon. Hinuktuki ang imong kinabuhi. Kung wala pa ka kasiguro sa kaluwasan, diya kang Kristo, imo na siyang dawaton karon. Nabatunan naman nimo si Kristo sa imong kinabuhi? Kung wala pa, imong dawaton si Jesus Christ. Kung nabatunan na sab nimo si Kristo sa imong kinabuhi, pinagi sa grasya sa Dios, nan imo siyang alagaron hangtod matapos ang atong kinabuhi. Okay mga kaigsunan, nining kahaponon, salamat kay sa panahon nga kita naka-saysay sa makadiyot lang nagpresentar sa kinabuhi nga ang tao doon nagayoy utlanan. So sa dili pa mo biya ang imong kinabuhi din kalibutana, kinahanglan nga ikaw makabaton una og kasiguruhan. Kay kabubuton sa Dios ang mamatay ang matag-usa. Hebrehanon 9:27 gimbutan sa Dios ang tao mamatay sa makausara ug tapos niya na mauna ang hukom. Nining kahaponon mag-decide ka sa imong kaugalingon. Kung wala pa si Jesus Christ imong kinabuhi maging ka Ginoo, wala pa ko kahibalo sa kaluwasan. Og salamat din kahaponon nga ako nahibalo dahil sa paagi sa kaluwasan nga pinagi ra sa imong kamatayon.
So nining kahaponon Ginoo ako kandawaton nga akong manluluwas. Kung kini maong sultiha igsoon mo na imong gisulti sa mong kasing-kasing, karon anak naka sa Dios. Congratulations. Mga igsoon, hinukto kikining butanga. Si Nanay Juning wala magpasabot nga mitaliwan na siya kay idara na. Kundili nagpasabot kini, naguna lang siya nato. Okay, naguna man siya nato, na imusunod dito niya. Kinsa may gusto mo sunod dito niya. O ang matagusan nato mo balibad kung gusto mo sunod dito niya. Pero bisan unsa oras tong pagbalibad, kung panahon na naka-schedule na ang imong panahon, pwede ugma, pwede unya, pwede sunod ugma. Usa na pud ka o usa na pud ta sa mosunod sama kaniya. Usa ka inahan gipangutana siyang anak, matud pa niya. Nanay, pila ba gyud edad sa tawo nga mamatay na? Og ang inahan, mingon siya, adto ang minteryo anak. Og sukda sila. Og tuon man ang bata, wala siya maglangan, midagan siya sa minteryo. Layo-layo pero iya naabot dito gihangak siya, gidagan niya. Og tuon man iyang gipang sukod, daghan kay nadugay siya sinukod. Balik siya sa inahan. Pagbalik karon siyang inahan, ingon niyang inahan, "Dong, kumusta man ang imong pag-adtog minteryo?" Ingon na iyang anak, "Nay, dere daghang sukod day. Nay tagsang dupa, nay tagtungag dupa, nay tagkaping dupa, nay duha ka dupa." Isya kanang tungag dupa anak, bata na nga nag-edad og wala pa isa ka tuig, pila pa lang ka bulan, namatay na siya. Kanang mga isa ka dupa kapin, naana sa mga ulitaw, dalaga o pila edad anak niya. Kadtong tagurhag dupa mo na tong mga tigulang na. Isa, mo ba? Den giingnan siya sa inahan, "Anak, wala gipili sa kamatayon. Mabata man, mamatay. Mayang people man, mamatay. Matigulang man, mamatay. Pero magripa lang kinsay una nilang mamatay." So, kini, nag-una lang siya. O 100% dunay mosunod sama kaniya. So, pero ang Dios nagpasalig siya. Nga makabaton kag kinabuhi, muadto ka na ng langit nun nga dapit, kung siya imong dawaton nga imong man luluwas. Ang gingon dia sa unang Korinto 15, uno nga to sa 4, nga tuhuan nimo nga si Kristo namatay gilubong nabanhaw tungod og alang sa atong mga kasalanan. So, nining kahaponon, kay wala may edad ang atong nasayran nga kanos ata mamatay. Nga matag usa ka nato, makasiguro ta, una hibalo ka na ba, imo na bang nadawat si Kristo sa imong kinabuhi? So kung imo nang gidawat, mamatay man kag mabuhi, sumala pa sa 14:8 sa Roma, mamatay man tag mabuhi, iya kita sa Ginoo. Ayag tuwa ng uban ngayon lang nga, malahutay pa haron maluwas. Ayag tuwa ng uban nga, maningkamot haron maluwas. Tuho si Jesus Christ, pinagi sa mensahe ni Apostol Pablo, kung imo siya dawaton karon, makaangkon ka kinabuhi nga walay katapusan, ug dalon ka dito sa langit nun nga dapit, libre, walay bayad nga kaluwasan nga ihatag sa Dios. So nining kahaponon nga nagasud-on kita nining maong nahitabo karon, makasusubo unta nga dunay pamilya, dunay usa sa miyembro sa tong pamilya nga mitaliwan. Mas labi nag mga buotan sama ni mother, buotan kay ni si mother, dasig kay ni siya mga lagad akong nailan. Kusog mutabang sa gimbuhaton sa Dios. Pero musugot sa dili, kuhaon ta sa Dios. Ang nakanindot nga bisan gikuha na siya sa iyang kinabuhi sa Dios, siguro na siya nga moadtog langit nun nga dapit kay matod pa niya nagistorya na imi, luwas na gayud siya. Nadawat na gid niya si Jesus Christ sa iyang kinabuhi. So nining kahapon hagit nimo, hagit na matagusan nato, siguro na bata nga nakaangko na tag kinabuhi nga walay katapusan. Ayag duha-duha, dawata siya karon nining kahaponon nga samtang doon na pa'y panahon, doon na pa'y oras nga diin ang atong kinabuhi
Kung imo siyang dawaton, iya kang dalon sa himaya nga walay katapusan. Maayong hapon mga kaigsoon.